Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abasni para sa News 5 Bisaya. Kalabot sa unang balita, dayon nga may pagawas ug pahayag si late Representative Richard Gomez isip tubag sa mga pasangil ni Philippine Fencing Association President Rene Gacuma. Sa interview sa One Balita Pilipinas sa 1PH, gikumpirma ni Gomez nga aduna sila giingong komprontasyon ni Gacuma. Sumala sa kongresista, gikasuko niya ang giingong sayop nga pagdesisyon sa pipila ka opisyal sa Fencing Association, ilabi na ang desisyon nga dili padulaon ang number 1 fencing player sa nasod sa SEA Games. Sumala sa pasabot ni Gomez, wala kuno gipadula ang atleta tungod sa aligasyon nga wala kini makita nga nag-ensayo, nga wala niya uyunan. Dugang pa sa kongresista, tumong lamang niya nga makapauli og daghang medalya ang Pilipinas, mao nga iyang ginabuhat ang katungdanan isip opisyal sa Philippine Fencing Association. Matod pa ni Gomez, wala sila'y problema sa planong pagsangat og reklamo ni Gacuma apan mipadayag siya nga mosangat usab siya og reklamo batok sa asosasyon tungod sa giingong pambubuli sa mga opisyal ni ini batok sa player nga si Alexa Larezabal. Kinsa naman ang update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa mga balita ug update. Aming tangtanan.